Maayong buntag, maayong udto, maayong gabi, maayo mong tanan. Ug ato ng pagasugdan ang istorya ni Lola Ising. Katong mga niaging panahon panang hapon. Wala daw kikay, sabi ng nanay. Iba na daw ngayon. Kahit saan ka lumingon, kaliwa at kanan, sila'y nandyan. La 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 la, sayaw kikay, sayaw kikay. Adunay isa ka babae na nagngalan og Esmeralda. Guwapahon, pution, hamison, humuton, medyo tangkadon, medyo buugon, ug medyo malditahon. Naapay isa medyo kagiron. Taliwas sa iyang kagwapa, naa siya'y gitaguan nga di maayong batasan. Maldita, hinawayon, o grabe kamata pobre. Yaya, narang breakfast? Wala pa ma'am, wala ba ka nagbiling pampalit og uling? Dapat nagbiling ka kwarta ma'am para makapalit mig sayo, para makaluto mig sayo. Dalang rin sa akong room. Inawa pa kaluto. Dahil ko sa room, bungol dyan. Dili ko gusto mo kaon sa baba. Kay daan yung mga naong. Di ko ganang matana sa inyong mga naong. Dala na din yung sildaan. Yaya, pagdali mo. Gipang silduan mo dire para ano. Tapos sila mo hida dira. Dapat day mata mo ganyang alas 2 pa sa kadlawon para magluto og breakfast para sa kuha. Pagdali haw, isa ka minuto, wala pa gay na, tanggal mo tanan. Ma'am, pag di mi kaluto ma'am, kay wala man naman ay uling dira niya, di mi kaluto. Sa magluto mi wala uling-uling, wala kayo, wala ba kay gasol. Tapos wala pa di sulod imong ref. Narong wala pa mo kaluto. Di ba kiingan ta mo nga alauna pa sa kadlawon magluto na mo kay mukaon ko. Dili pwede nga mapasmohan ko. Gusto mo tanggalon ta mo diri tanan? Wa pa may mga ayo ha? Di pagsilduan mo dagko tapos may ana mo. Ug ina tong mga mga misita dito nga lalaki nang linya sa gawas. Ina di ko kusunada sa ila kay wala sila mga kwarta, mga pobre sila, mga pangit ug mga hulagway. Tapos mamisita sa kuha? Ha? Kaswerte ba nila? Ug kanang mga nanglimos dira sa gawas, ina na sila ha. Saya akong kwarta ikuan ra sa ila ha. Mga baga silang naw. Dili pwede ina sila pauli sa dito kay kundi ako na silang paaks akong tiger. Inga dito. Okay ma'am, ako na adtuon ma'am. Ay kay isa gamuha oy. Siya namtay mo pa kay siya mo murag na og tiger. Dita ka ali. Isa ka adlaw ana, samtang naglakaw-lakaw si Esmeralda sa ilang nindot nga tugaran. Nakakita siya isa ka tiguang nga babae. Bulingit, kunot ug hulagway, pangit ug nanimahong uyap. Pero bantog ra na nanimahong uyap kay nikaon ra di ay og mangga. Iyang gipapahawa ang maong tiguang. Kay sa iyang pagkabalo, isa ra kato ka manlilimos, apan wala siya kabalo na isa di ay to kapiri ay piri. Oy tiguang, nagunsa ka dire, ha? Amo ani tiro-tiro nganong naabot ka dire? Manglibos sa pud mo? Gusto kay papaakti ka sa akong layon? Ha? Si Karan di ka pahawa dire. Nagunsa mo dire? Mga baga mo dong dili na inyong area. Hindi mga patay gutom. Mga animal hawa dire. Di mo hawa ka o si Karan di ka? Ako si Piri.
tungod sa imong gipakita nga milad ug batasan, ikaw Esmeralda, sumpaon di ka nga mahimo kang iro nga kagiron kanang mga naa sa imuha mga kayamanan ug balay mawala ng tanan. Mubalik lang na kung magpakabluutan ka, Esmeralda. Pag tuon nimo guto ko anang mga piri-piri nimo. Ayaw ko gahadlok ka, wala ko nahadlok ka ng piri-piri. Kinsa man ka, nahadlok gid ko nimo. Ha, sige, buhata. Buhata kung mabuhat ba nimo? Esmeralda. Nahimo kong iro, piri, pasaylo ako. Ibalik ko sa tao, buhaton ako ang tanan, magbinutan ako. Ayo lang kong himuag iro. Bahalag ibalik ko nimo nga parehas og naong sa akong katabang, basta dili lang inani piri. Kay maglisod ko anig ba? Piri, maluoy ka. Sige. Ibalik ti ka sa tao. Pero murag naong sa imong katabang para mahimo nimo ang mga maayong bulaton diri sa kalibutan. Pero kailangan nimo magbag-o para mo balik jud ka sa maong ikaw, Esmeralda. Buhata ko na. Buhata ka na bago pa mahulai ang tanan. Ay, salamat, Piri. Himuon akong tanan. Magbag-o ko para mabalik jud ko sa dati na kong hitsura. Maayo na lang gani kay wala gyud siya gihimo og iro. Giparehas siya gnawong sa iyang katabang. Sukad atong panghitabuan, naginay-hinay nagkabag-o si Esmeralda. Nagahugas na siya og plato. Nagahinis na siya og kaldero. Dili na pud siya pilian sa mga lalaki. Kay patinaw og sulong iya ng patulan. Hantod sa nabutan na gyud siya. Nibalik siya sa lugar kung asa niya nakita si Piri. Piri! Piri! Gawas! Piri, nahimo na akong tanan, nagbinuutan ako. Piri, gawas! Piri, maluoy ka, gawas, Piri! Oo, ako na kini. Si Piri, tungod sa imong gipanghimo na tanan, ibalik na nako sa imo ang imong kagwapa. Nara, dawata kini. Anong make-up raman, Piri? Dili man jud kagwapa, make-up raman gyud to. Mao nang pag-make-up ug bali. Mao di ay. Pauli na sa inyo og pagbinuutan. Ayaw na pag ngilad og batasan, kay ngilad pa kag naong, ngilad pa kag batasan, package na daan. So pasi na. Bago ba tayo kahimuon o bakit? Pasi na. Sige, salamat, Piri. Ug didto ra nahuman ang istorya ni Esmeralda nga piling gwapa. Ug hinaot ko nga wala mo'y natun-an. Kay kanang tanan puros ra kabuang. Sa mga nakauyon, daghang salamat. Sa mga wala kauyon, nakasabot ko. Kay mismo ako nga naghimo, wala ko kauyon. Sa mga ngilad ug dagway, ayaw na ninyo gilara ang inyong batasan para dili materno. O atangin ninyo ang uban pang istorya ni Lola Ising. Gusto lang na kong pasalamatan ang mga artista nga naghimo sa maong istorya. Katabang as Ising, Esmeralda as Ising, Piri as Ising, narrator as Ising, cameraman as Ising, kaising tanan kay wala pay budget, wala pay pwede makuha nga artista kay wala patay pang bayad. Editor kay Ising. And ayan, thank you so much. Maraming salamat po sa
nagtanaw sa istorya ni Lola Ising. Unta wala mo natunan kay wala man jud dapat itunan kay puro sa rin kabuong. Ayan, thank you so much sa pagtanaw sa ako ang unang series ayan. Thank you so much mga wang. Unta nakauyon mo. Kung wala, pwede ko ninyo i-bash pero ay lang ko kayo sakit para di ko masakitan tao rapod baya ako. Ayan, thank you so much for watching mga wang. God bless you all and bye-bye.